Straight to the Ato point. sa nga tagag-pagtagad may galan ining mga orasa. Kay ato ron gimonitor mga kagala ng kahimtang sa panahon, no? Gumikan ining na monitor may galang low pressure area na sab mga sukid di Mindanao nga naapa ni mga kagalaan no padung ni musod sa atong Philippine Area of Responsibility. Atong i-check ro mga orasa kumusta na unsa nay dagan ani ron, unsa kay direction ini mga higala kay kung makasud ni og mahimo may galang bagyo nganlan ra ba ni Guilma. So atong tagag-pagtagad astong linya karon mga kagalan itong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan si Jumer Eclarino. Atong tagag-pagtagad Jumer, good morning, live daron sa DYHP RMN Cebu IFM. Kumusta unsay latest sa kahimtang sa panahon? Ting sa tanan og sa atong tanan tigpaminaw ang atong latest na weather updates as of ang location nato ng low pressure area na sa 1,210 kilometers silangan sa southeastern Luzon. Og expected nato karong adlaw makasulod na kini sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang nakaapekto naman sa southern part of Mindanao kining intertropical convergence zone ug ang amihan nakaapekto diha sa may northern Luzon. Atong weather condition sa Central Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati kita generally fair weather karong adlaw ug may mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized thunderstorms. Hining ito na sa kasarangan ng hangin masinati sa Visayas ug ang kadagatan malinawon nito na sa kasarangan ang pagbalod. Temperatura sa Cebu 26 to 32 degrees Celsius. Ang haring adlaw mosalop alas 5:21 sa hapon ug ang Philippine Standard Time alas 6:48 sa buntag. Gikan diri sa Visayas. Jumer. Yes, Attorney Rappel, good morning. Oo. Kining sa imong giingon na ang pagsuod sa bagyo tuama ni ang direksyon ani sa Luzon area? Sakto ba ni, Jumer? Sakto ba ko? LPA pa siya, sir, no? LPA area, and taas ang chance karon, high likelihood within 24 hours ma-develop as bagyo or tropical depression. And nakita nato base sa atong tropical cyclone threat potential, so general pa ang atong track. So possibly pa diri between Dinagat Islands, Visayas or Southern Luzon area. So even though diri sa Dinagat affected gihapon ang Visayas and or Eastern or Southern Luzon is maapektuhan gihapon ang most parts of Visayas. So monitoring ta kining pohon na possible na maging bagyo if maging bagyo na domestic name na bagyong Wilma. Unsa man iyang direksyon kaha nga nining maong bagyo panalitan og makasud og mahimong bagyo? Yes sir, akong gisulti kanina range ta sa Dinagat Islands o diha sa Northern Mindanao up to diha sa southern part of Luzon. So kung maunay atong range ato pa kita sa Visayas sigurado tang maigo ani mong bagyo? Yes, yes sir. Maski sa Northern Mindanao or Southern Luzon is affected gihapon o ang sentro niya is maging bagyo is makaagi sa Visayas area. So aside from tropical cyclone wind signals na pwede natong ma-raise, naapod kining dala na mga kusog na mga pag-uwan na delikado ang mga flash floods o landslide prone area. So inyo nakita ron ang sa monitoring ang volume sa tubig ayan dadon medyo dako. Nakita sa numerical weather prediction models na mayroong nagpapakita na 50 millimeters above. So kanang 50 millimeters above is risky na sa atong mga low-lying na areas o kining mga nagpuyo doon sa sapa and kining mga moderate to high susceptible sa landslide. Okay, kung 50 millimeters above sa ito pamanghod-manghod siya ni Verbena, ang iyang tubig? At kining si Verbena nakita nato no, hinay na bagyo, tropical depression, and naka-issue ng signal number 1, pero ang uwan niya, volume of waters, daghan ang nabubo, ilabi na sa Southern Cebu, ni abot og mga 200 millimeters amount of rainfall. So mas daghan-daghan tong Verbena as compared ani, pero di lang ta kumpiyansa ani, Jumer. Pero daily kumpiyansa sir, no? So in terms of comparison sa volume of rainfall, so dili ta mag kumpiyansa because kining si pohon Wilma is naapod kining daghan uwan na dala. So last week pa ta nagsulti na naay cloud cluster and possible magkaroon ng bagyo this week. So monitoring ta, continuously monitoring, 24/7 man ta nag-monitor diri sa DOC Pag-asa. So anytime natay mga i-release na weather update. So once na maging bagyo kini, ang DOC Pag-asa mag-release ng official track. Kung atong ibutang para maibaw-an sa atong gamitan og layman's terminologies, ano maibaw ang mga tao na to. Kadtong bagyong Tino, ako ikumparar sa bagyong Verbena, kay kusog-kusog man tong uwan pos Verbena og karon,
Pila ka barrel ganito ang katong sa Tino, Jomel, kung magkakuan ka ang gibubo adto? If we compare nato ang uwan na nabubo sa Bagyong Tino o uwan na nabubo sa Verbena, ang base sa atong datos sa automatic weather stations diri rata sa Cebu mag-compare, ang Bagyong Tino na ay 400 plus millimeters na na-record diha sa Toledo City. Ang Bagyong Verbena is na ay na-record na 200 millimeters diha sa Southern Cebu. So ibig sabihin si Bagyong Verbena base sa atong datos katunga na volume of water compared kay Tino. Sumuuna nga kanang nakabaha gyapon tong Verbena dito sa may southern part, no? Kining Bagyong Tino Yes, kanang 400 millimeters equivalent sa 1 month nga uwan. Tinuod ba ni, Jomel? Correct, sir. So ang atong normal rainfall sa November is nakuha lang na Tino na usa ka adlaw, lapas pa sa normal sa usa ka buwan. So 1 month and tunga sa bulan na uwan gikuha ng Bagyong Tino in the span of 24 hours. So mo ni Verbena katunga sa Bagyong Tino. I hope og mahinaot nga kini intawong Wilma og panganlan ni Wilma kung makasulod si Philippine Area Responsibility kung panalitan dunay tsansa nga mahimong bagyo hinaot unta nga dili ni kuan ang ato lang matayanan ang hangin ani murag kumusta ka dili kay kusog ang hangin ang tubig mo itong kabalakan ani Jomer? So kini ang atong bantayanon sir no ang Bagyong Verbena is hinay na bagyo. So traffic signal number 1 atong na-issue pero dagang uwan. So kini nakita nato sa naay nagsabi naay natay mga analysis other numerical weather prediction models na atong gi-analyze posible pa kini mo from tropical depression posible pang mo intensify into tropical storm category. If tropical storm category maka-issue tang up to signal number 2. So duha atong bantayanon dinhi no sa Attorney Ropil o sa atong mga kaigsuunan. So kining hangin na dala ng bagyong Pohon Wilma and also the volume of water. O if mosaka pa ang kunyari example mo intensify pa into tropical storm or severe tropical storm category, dire na musulod ang atong storm surge prone area naman. Ang iyang track kung atong tan-aon ang iyang direksyon pare-pareha ba sa Tino or pare-pareha sa Verbena or lahi gyud ang iyang direksyon sad? Nakita nato is if sa latest nato na tropical cyclone threat potential, mostly northern to central Cebu ang nakikita nato in general na track pa ni. Unsa man ka kusgon ang iyang pag-irog? Karon is low pressure area pa ni no, so moderate pa ang kanyang pag-irog. So actually gahapon is about to enter naman siya sa Philippine Area of Responsibility and today morning expected nato ang low pressure area is makasulod kini sa Philippine Area of Responsibility. So critical ta ang pinaka-critical days nato until weekend and by December 9 onwards, ito na yung out niya sa Philippine Area of Responsibility. Okay, salamat kay Jomel sa paghatag panahon nato sa DYHP o sa IFM. Pwede sa PNSR, daghan salamat o mag-update na tayo. Good morning. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat si Jomel Eclarino to mahigala nag-report nato gikan sa Pag-asa Mactan. Ato ning tagag pagtagad mahigala dugang na sa dato nga magpangandam di nagitam kumpiyansa. Kikining bagyo mahigala bida. Dili malalim mga sukit tig paminaw.